Hi guys, welcome to my YouTube channel. Akong trabaho karon is mag-spray kag sagbot sa basa kay dahang sagbot guys. Look at guys. Tinay lagi mo agas oy. Nan ipababaw pagkuan. Pag Ha? pababaw ba? Yan mga 10 minutes. Dali rin yung mag-spray. Mag-spray ko karon guys kay buntag sayo kay kuan maadto pa mi og San Miguel dili ko man ako gi-spray guys. Dahil ako trabaho guys eh. Amo lang gipainani kay aron ang sagbot mo maigo guys. Wala ba day nusul nga kuan ani roy? Ha? Nusul nga Bawasa to gibutang ang kulbugoy. kanang bukat nga nusul. Ano man ning nagtulid naman ni ang kuan ani. Sige. Pababaw sa mumba, pababaw nga. Gayilog at lahat eh. Kalugaw ta ani guys kay pilo na to ni pilapil guys kay aron matay apro sagbot. So, kabalo gyapon ko ani mo trabaho guys. Duha na ka oras na. Kay do ka oras Ay, minutes man. minutes. Duha ka oras. Atong liguon og maayo ang kuan roy kay para mamatay din ang sagbot. Okay, mamangod ni siya tubig guys, mao nga ang sagbot nakabuylo kay way tubig. Kay sahod naman ni nagkuwat ra man ni og kuan sa ulan. Man. Okay. Wala man akong banana diri guys, ako lang say mag-spray guys. Banana. Mga Kay wala ko nasugulan. No ni siya ang among pangkonsumo ni siya nga basak diri guys. Pangkonsumo. Diya pag inibutang yung bike. Nilang ko rin. Hinay niyang kuwan sa nusul eh. Hinay ni siya putubo. Maning matabang og ibot gud guys sa sagbot. Tablot di matabang. Kinahanglan sa spray kay di sprayhan labong maing sagbot ano. Awa ka magbuto. Awa na mo nga nila. Ang hybrid ba? Dili na pud tikas go be. Ali. Balin ko dito mati kini sa mabunga. Oh, pero wala pa siya na istihan para kuan. Ay wa pa siya napunuan para sa iting kay kuan kanang tubig. Ano nang nasay sa tubig riyo? Wala ka doon. Ina ko balikan mo. Guanta tani guys, kay watay bana ron guys. Wapag Mindanao nabilin. Yan, wala pud koy kwarta ikasuhol. So guanta lang sa tani pas ani sprayer. Mano lang sa tani guys. Tuan nagadaot gid ay siya roy ba? Nadaot na mo may guys kay way tubig. Pag makapam kayo, kung nakig tubig. Ha?
Pagkakapab. Basig na naisud ang kuan ron, Roy. Ah, Basig na naisulod. hindi oh. Ang sudling-sudlingon ni ha, kay kung di na siya tudlingon, Roy, di mag-igo ang sagbot. Yan ba, magdala ka pila ka kuan. Sudling. Ayaw, pagpaspas ug lakaw. Ha? Ilahaw, namuha ng hybrid. Ang Kuan kuan siya, ko. lagi sa nusul. Di ko ganan siya nusul pa kuan. Hinay ang nusul. Abunuhanan pa ni siya guys. Makuha ni siya, matubigan ni abunuhan na po ni para sa iding aron maulian ang iyang kuan dahon. Kahapit na ni siya mubunga guys. Maon dugay na isprihan kay daghan man wala man goy tubig. Para sagbot niya, mudaghan man ang sagbot gud basta way tubig. Nya sahod na ni siya guys. Kanang maghuwat ra og kuan sa ulan. Tubig sa ulan ay ha siya matubigan. Dili kay takawara ani guys kay tagas nang humay unya ang sagbot maugi igon ang sagbot. Kaya mamatay ang sagbot. Guys, daghan kay salamat sa inyong paghatag ug pagtagad sa among YouTube channel, Taga Bukid channel. Kinsa tong wala pa ka subscribe, paki-subscribe and like. Thank you very much. Bye-bye.